Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Unya gisuginlan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Hinumdumi ninyo ang kahoyng igira ug ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa ingon usab niini, inikakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaluan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Timan ikini mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang mahitabo tali sa yawa ug sa Ginoo. Ang yawa di ay wala gyoy gahom labaw sa Ginoo. Pwede ra gid siyang gapuson, pwede ra gid siyang prisohon. No, nang gibutang diri nga gapuson kuno ang yawa unya prisohon tak-upan sod sa 1,000 ka tuig. Pero buhian ra pod siya human sa 1,000 ka tuig. Kini siya dili na ni nato matugkad nganong prisohon unya human buhian na sad. Ilan na didto sa Ginoo na na. Nya kining 1,000 ka tuig di sa takahibaw unsa ning gidugayuna, nahitabo na ba ni uwap aba kay matod pa sa ubang mga nasulat sa Biblia, ang 1 ka tuig sa Ginoo libuan na ka tuig para nato. Libuan ka tuig nya ang libuan ka tuig nato usara na kaadlaw sa ang 1 ka adlaw sa Ginoo libuan na ka tuig nato. Yang 1,000 nato ka tuig mga usara na kaadlaw para sa Ginoo. Ang importante masayod ta nga ang Ginoo labaw gyud sa tanan. Saman tuo mo. Mo na inighukom na sa Ginoo, siya gyud mohukom natong tanan. Ug matod pas unang pagbasa, hasta ang mga patay musurinder ngadto niya, nakaila o wa kaila nya iya dayong bahinon ang tao to ay masulod atong langit basta nasulat sa katong basahon sa kinabuhi. Ang wa sad masulat ihug kuno atong linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Kini siya kanunay gining hisgutan panahon na sa pasulod na patapos na ang tuig kay last day naman ugma sa atong 2022 nga liturgical year. Pahinumduman kita nga bahinon kita sa Ginoo na ay gitawag og malangit na asay maimperno. Sige, lingian na imong tupad ing na magkakuyog ka tas langit. Pangutan Asya ba ing na magkakuyog ka tangatos langit. Mao na say problema ron. Saman, wa man lagi mo manglingi ka mo ban. Ang importante natong hinumduman nga naagid tay judgment, final judgment. Kanang katapusan sa kalibutan nga matunaw kining kalibutan dili kay na mo importante. Nga naman before mahitabo ning katapusan sa kalibutan, hurot-hurot na sa tagkamatay individually.
Oh, kana lang imong tupad mga 20 ka tuig gikan karon murag posible na gyud dili na nimo makitaan. Ako gahapon ga birthday ko, ika-59 akong birthday. Ang nanambong sa akong birthday mao man hinoy na hangover. Ako manoy nakatunga. So ang kining akong edad 59 pun-anig mga 20 ka tuig wa na. Di na mo kita tingali nako, layo ra gyud tingali ng 20 ka tuig. No? Wa na ni. Labi na mo diha. Klaro ana. Natiwasono na kaya ng mga naong ninyo. Mao na ato na siyang huna-hunaon. Kay basig sige ra tag huna-huna ba nga padayon ra gyud aning kinabuhia. Dinhi wala may judgment ang Ginoo dinhi. Dili pa man ta niya bahinon. Magsagol ra man ta dinhi kadto mga yawanon, ang mga Diosnon magsagol ra gyud ta na ayawanon nga mahimong Diosnon, gitawag na natog conversion. Na asay Diosnon nga mahimong yawanon, gitawag sa nato og falling into sin, nakasala. Ana mo na bantay kita. Na sige ra kita careful. Dili assurance nga sige tag simba ako sige sa kogmisa nga dili ta mahimong yawanon aning kinabuhia. Kay from time to time grabe gyud ang yawa og paningkamot nga makuha gyud ta. Kuha gyud. Nya mao na si Kristo niingon sa diri, ang langit ug ang yuta mahanaw, apad ang akong mga pulong mahitabo gyud. Unsa may warning sa Ginoo nato ani? Sunda ang akong pulong kay kining akong pulong mao gini ang mulungtad. Bisag mahanaw na ning langit ug yuta, dili mahanaw ang iyang pulong. Ngano man siya man mao ang pulong. Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao. Nya din aman siya mamatay. Nya magsunod ta aning pulong sa Ginoo, siguro yung dili sa ta mamatay. Ni kaduhang lingi sa imong tupad. Ing unsay imong paboritong pulong sa Ginoo? Pangutan naa ba siya paboritong pulong sa Ginoo? Na? Una-una ninyo sa inyong paboritong pulong sa Ginoo. Kasunod ka na. Kasagaran ako sad mo sa na akong kuan paborito nga kita gihigugma sa Dios. Labaw pa anang mga langgam, labaw anang mga kanana ang mga tanom, mga bulak. Muna ang hangyo sa Ginoo nato ayaw gyud kabalaka. Kay labaw pa mos mga langgam, labaw pa mos mga balili, labaw pa mos mga bulak, ayaw gyud kabalaka. Kana paborito kay na nako. Ambot lang kamo, paborito ba na ninyo? Og tungod kay ang kalibutan karon wa naman motuo kayo ana, daghan na kaayong mabalakon, daghan kaayo ang na stress na gyud kay kinabuhi tungod kay wa man ta motuo anang pulonga. Ang atong gituhuan mao man ang tigom gyud para sa imong future. Kasab-an yung anak basta di mo eskwela kay unsa nalay imong future. Pero di gyud makapamugo sa anak nga magrosaryo kada adlaw, nga mosimba, nga mobasag Bible, dili ka pamugos. Pero eskwela gyud. Magunsa magmo-graduate kag summa cum laude, ang pulong ragid sa academics nga mga pulong mo'y nakatunan hasta gani sa morality kanang gitawag og virginity and purity, lawas og hunahuna. Wa naman na gitudlo, wa naman mo care. Bahala mag-premarital sex basta lang honor. Muna karon nga to mga teenagers, sige na lang gid anang porn, sige na lang gid anang premarital sex, naggumo na sila sa mga bisyo. Nya dili na namo importante basta mo graduate lang. Nawa na ang pulong sa Ginoo nga saman likayan gid ng mga kaulag, mga kalaway o kanang paghimo anang mga sala. Wa na kayo ron ana oy. Di ba? Muna masigibuhian na tingali ang yawa, nahuman na tingali tong napu katuig nga gigapos siya. No. Ilingi ay mong tupad.
basig na iyawa diha. Basig ibuhian na ba? O masa takibaw kanus abuhian, wa man sad butangig year. Ingon ra gipriso, nya human buhian aron manintal na sag maayo. Gibuhian na tingali. Pero mahadlok di tagbuhian siya. Kung nagsunod tas pulong sa Ginoo, labaw man ang Ginoo ka gamhanan sa yawa. Mabitan na ka nang magsigig pa-deliverance anang i-deliverance ko pa der kay sus daghan kay kog sana mga demonyo kuno nga naghari niya iyang balay ipa-deliverance na kumayo man na magitay minister sa deliverance. Pero wa man ay kapuslanan kung ang imong hunahuna o kasing-kasing wa mahigugma dili committed nga motuman sa pulong sa Ginoo. Kana lang pulong ayaw mo paningil anang utang. Pastilan kasimpol ra gyud ana, musupak pa gyud. Kana lang pulong nga naa sa amahan namo, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unya, inigputis buhok, ipatina dayon. Di gid ka ka-appreciate nga kana pagbuot nas Ginoo. Ang mga panit tatuan dayon. Kanang imong pagpatato, nagtuman pakakas kabubutos Ginoo, nag-ingon dayong Ginoo nimo, tatuin na imong mga lawas. Magpalaygit dayon, mag-inom din ana mga pills para lang kuno dili manganak. Unya, kabubuton din as Ginoo nga di ka manganak. Naasan oy di gyud angay manganak, nanganak sad noon. Way mga kasal, siging panganak. Way mga kasal, siging paanak. Unya, ni ahino ay mga gikasal gyud nga ni commit gyud nga maghimo silag bata mo nang nagpakasal, magpalaygit sad noon, magpil sad noon. Kabubuton pa kanas Ginoo. Mao na siya mga simple kaayo nga mga butang ingong Ginoo akong pulong mo tan-awa ay pagsigig tan-aw ng inyong kaugalingon kay kaning tanan dinhi nga imong makita moabot gyud ni nga mawagtang ni. Siging tan-aw anang samin hala kulikot anang mga pilok kanang naa mga kilay ngani kani hasta mga cuticles kuko hala gyud siging lugit-lugit pero wa gyud susiha iyang kasing-kasing unsa pay mga sala diha nga angay langkaton angay biyaan nang siging marites siging dumot anang mga ugangan kana mga bayaw hala linibakay to the max no. Yapil pang pari og libak la libak yun ang pari sa baho sa libakan na inawayay na manya asa ka ta ibutang ani adto ka ta atong langit o adto ta atong linaw nga kalayo na so matapos lagi ta ha importante nga mutuman ta sugo os Ginoo so kanang pagpalit og slot unsa man na sogo sa Ginoo o sogo ni Padre Siano. Iya ka na be. So ay karon na ninyo analyze kana bang pagpalit og slot para sa atong project sogo na Padre Siano o sogo sa Ginoo. Ug ako'y pangutan-on ninyo moingon jud ko sogo ginas Ginoo. Ambot lang ninyo. Nya unsa may gusto sa Ginoo kanang inyong mga kwarta ayaw na gastuan lang sige para sa inyong kaugalingon material. Gasto asad na para sa simbahan. Ipakita sad nga kamao sad tang mohimo og simbahan nga mapahimuslan sa katawhan. O kana o dili de simbahan, simbahanan. Part man na siya sa atong pagpakita sa Ginoo. Parehagod anang nganong magtukod man kag balay. Nganong maghimo man jud kag balay. Di ba? Tungod kay ang imong lawas o ang imong mga kauban sa kinabuhi maunang lugar anha mo diha magtapok anha mo diha mag-umol sa inyong kinabuhi mo na maghimo tag balay kung ang atong balay nga jutay ra kay tanggapuyo ninduto nato tagpila ka milyon tagpila ka bilyon ang magasto nganong ang balay sa Ginoo nga diha ta makig-abot sa Ginoo ato ramang mantinilan. Di ba? Mantinilan. Ayaw mantinili. Muna, kining atong slot-slot para ni dili mantinil ang atong kaning
gipakita sa Ginoo, ang atong ihatag sa Ginoo, ang lugar diin mag-abot ta og ang Ginoo sa mga ministerial o sakramental nga paagi, dili nato tiaw-tiawan. Salamat sa namalit kay as of yesterday, gahapon nahalinan tag 320 ka slots. So 12,572 slots na ang atong halin. Salamat kayo. Ambot lang naka-apil na ba mo palitan pero ang nindot nga magsige kitag hunahuna na. Unsa magsikag tigo man na imong kwarta wa nimo gi-share nga riparas kaayuhas Ginoo. Og kining atong pag-share mao kini ang makapahimo nato nga suod sa Ginoo. 59 years old ko gahapon. Nalingaw kay ko kay during the program ang COVID-G kining akong grupo nga mga barkada amom nang gitawag og COVID-G, Center of Very Insightful Dinner Group. Nihatag sila og pasundayag, tribute, paghuman gitagaan kog cake, nya paghuman gipaibot to nila ang katong naay murag kandila, amting ito na gunitanan, paibot nila sa cake. Sus gasumpay-sumpay ang tag 1,000 bills, gibutag plastic, gasumpay-sumpay niabot gyud 59 ka bills. Nya para kuno to ipalit og slot. Kahalingan dahil tagahapon. Sus kaingon ko niya ang ilang mga officers, ang among mga kauban ni testimonya, ingon din sila pader natakda na mamaya na imong style nga love offering. Mauning nakahatag may kay nag love offering may para i-tribute nimo sa among budget, sobra man gyud kaayo ang gipanghatag mo ni among gipalit og slot. Kaya sila miniangkon sa to mga drinks sobra kuno kaayo ang gipanghatag sa ilang mga members. Siya nangatandog iting ito gipalit nila slot katong ginat-inat patintaas ang linya. Kaingon ko ba kini mga tawhana nadutla na ni sa gugma sa simbahan, wa man sila magunahon naglan sobra man ni bahinon tani, wa ang ila ipalitan ni slot nasa ini message nako, Father, akong birthday gift nimo tan-awa las imong messenger. Pa na apil ani tingaling report kay pa man amukuan sa tong bangko, pero akong gitan-aw kagabi sa paghuman sa kuan dire, akong nakita didto na siya gisod sa atong bank account na 100,000. Siya 100 slot akong paliton. No birthday gift. Ako nang ihatag simbahan. Kay di man ko kasaulog ani ugwap ako mapari. Adto ra jud ko maglakaw-lakaw atong kahugan. Luto anang budbud nga kamuting kahoy. Nya palit dig pansit, slice bread. Mao ra man na. Pista naman na para sa kinabuhi, pero dinhi asos nindota mo na ang tanan sa dihatag sa nako para sa simbahan. Og kini pamasin nga unta dili ko maapil adtong iiksa sa linaw nga kalayo. Kaluoy unya nining gasigi guwali unya naana sa YouTube ug sa Facebook unya tuad ay maglutaw-lutaw kayo. Mas may paning sakristan nga magduka-duka las kilid adto na hinuos langit na kadako hinuong di malas ani maunhan ko ani hinoon di maginanato matagaan, pero ari lang gyud ko kamot lang tagtuman sa sugo sa Ginoo. Ana mo na importante. Sige, nindog na ta.